I don't know where to find you. Nino, nanasab siya. Nanasab kong ikagtahan. Nasin silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ka gwapa! Ulala! Alma! Asa mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong tugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo, ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na, dito balita na. Itaw ko. Ugo lagi ko. Oo ka man, ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Umo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Umo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Midagan dayon sa bahay nga tisa ang imong inahan. Apan nakalak na ang tanang pultahan. Wa na kinitaw. Unsa? Ayaw o gabi nga nagpaabot ang imong inahan sa pagbalik ni Ramon. Why bisan anino ni ini nga mopakita hangtod nga namatay ang imong inahan nga usa na kabuang. Lula, kaluoy ko din ni Mama. Og naala sa bahay nga tisa ang tubag. Kung anong gibiyaan sa imong amahan ang imong inahan tinay. Naalang sa bahay nga tisa. Tinuod ka, Lula? Wa ko mamakak nimo. Naa sa bahay nga tisa ang tubag bahin sa imong amahan. Oh, unmaon na. Kinahanglan din makasuot ko balik sa bahay nga tisa. Uyab naman mo si Luis. Di ka maglisod sa pagsuot ito. Gusto ka, Lula. Kinahanglan makasuot ko dito. Ako hiniwan si Luis. Mato ko sa ilala. May mo man nga ubanan ka ka. Ay, ayaw nila. Ako nila mo ato dito sa bahay nga tisa. Wala no. Sirado mo na bahay nga tisa. Ay, bahala na lang. Manuktok na lang ko. Luis? Luis, manghapon! Luis! Nino, magyabon ang bayang tisa. Pero, nakatawagan niya pa man ni. Nagsulti pa mi sa cellphone. Ay, nagmata na kito siya. Mulipot ko sa liyo. Hala, uy. Kadaghan na ba dahil yung layang dahon din yung sloyo, uy. Wala naman din ako malimpyo, eh. Pero nga naman ni, uy. Gimingaw lagi kong Luis, ay. Gusto ko magagitan niya karon. Magdali na lang ko, eh. Kinalama pangutanan ako si Luis. Bayan sa gisulti ni Lula. Nga nagkapuyo ni Baya, si Papa Ramon.
ko sa luyo. Alo, eh. Lo? Inain, niya ka? Alo, niyaday ka sa luyo? Ay, usa ba nimong gibuhat, Lo? May kaniya ka. Tabangi ko ini ako gibuhat. Ha? Hala, uy, nga nagilinyahan man na nimo makaang sa verbina ang ibabang hagdanan, paingon sila sa kwarto sa bahay nga tisa. Kinahanglang butangan kini ini. Aron dili na makaruo lang mga dautan, agi din paingon sa basement sa bahay nga tisa. Ha? Sige na, tabangi ko. Oo, Lo. Bay diray! Yabyalit! Ay, Daging! Oy, alol! Ako lang yung kaglawit. Ano? Buka ka. Oh, nabilag ka. Hapon naman. Ana si Bay Tinay alol? Nawawa siya diri. Wawa siya gabay. Siya sa bahay nga tisa. Unsa siya gisusil dito? Ulal, ha? Ay, amo rin eh. Nakilala lang, mahibaw pa ka kay Marites sa bakang dako. Nansa ko na. Kuya, awag ko rin yung ulal. Doon na namin sikreto-sikreto, ha? O doon na, kay gano man. Kamo di ay, waday mo sekreto. Wow, laloy! Sikreto ko taon. Sige, ulal. Mapas ko ito sa bahay nga tisa. Ay, yauna, Ay, mapas ko! Ay, yauna! Okay. Tagunit ni mo. Oh, ganong ngita o kang tinay di ay. Ha, imo na siyang danon o ka ng laag-laag. Di, ulal, uy, sabta ka. Oh. Nagsulti. Wala may klase karong gabi, eh. Ako isang pangutanong kung di bisa mauban ako pagrunda karong gabi, eh. Runda? Runda ko. Uy. Ganong iapil-apil man ni mo nga kung apo sa pagrunda-runda. Nga babae man taon na tenay. Tawar ulal ba mo ram kagwa maswito ni mong apo? Oh, Kanang apo ni mo, ganahan ka na magrunda-runda. ayaw nagdadang akong apo. Ay, ayaw na. Uy, ulal. Pero ako lang siyang pebaw o nga magrunda ko karong gabi, eh. Aron makita ang ginamong umuin sa pita. Ya? Oo ba? Pero mo. At parusot ay doon ka rin. Sorry, ulal. Oh, Adi ka mo to nga doon ay umuin sa pita, ulal, ha? oh, lalambot lang. O yan ako mo to o kung makakita ko kanang magtangag yung tao. Sige! Oh, Dadaan ka. oh. Dadaan ka bangkil sa ungo, ha? Kaya parang butan si mong pangag. Ikaw, ito parusot ka lang kang tambuka ka. Yay. Bangkil sa unga. Bangkil ungo. Sige, dadaan ko ha. Bangkil doon sa ungo ang dadaan. O lagi, dadaan ako, primo ng pustiso, ha? Ano ka? Baso na gusto na ito sa bayis tisa. Aral ka na yan, ulal! Babay, ulal! Oh, nanalo. Nalinyahan na over na ang agyanan pengon sa ubos. Salamat sa imong tabang. Kinino, kanang nagmata naman si Luis, no? Ay, natuog siya balik. Ay, natugog balik. O sa may imong tuyo niya, ha? Ikaw na ako pakita niya akong daang litrato, Lo. Tanawa ha. Oh, diya, oh. Nakaila kayo niya? Oy. Murag, nakakita naman ko na sa litrato. Ha? Murag yun, nakakita ko na sa litrato nga gigunita ni mo. Oo, kinsa man dahil ng tawhana. Kuan, Lo. Mauni ang kong papa, Lo. O sa, imong papa. Ambil ko no. Pagtaruha ko og tanaw ng retrato. Ni Alo, oo. Tara. Nalo. Klaro na dyan, Alo. Basi na namdum ka kung di mo siya makiti. No? O sa man, Lo, nakinanamduman? Akuan. Dili maong akong nakitan. Parehas na siyang naong. Ay, mauba? Mao din ang imong amahan. Lo, ramo na nyangan. Mau na. Hain mo siya karon. Wa na mo ko kahibaw, Lo. Kay, wa pa mo kumataw sa dinawa sa kinabuhi ni mama mo nina si kana ko aman. Mao ba? Pero, Lo,
Sila ba yun si Luis may unang tag-iyan ng bahay ni Tisa? Dili. Ha? Dili? Sige. Pahuli natin na eh. Hapon na. Pahuli na. Ay, tuod ng hapon naman di ay. Bay, dinay! Ay, Ding! Nakar mo ni Garya. Dahil ko di ay, isbahan ni mo uy. Uy, no! Ay! Ikaw ba yung hapon di alo? Pamahuli na kamuti na eh. Nanding. Oo, mamuli na ginmilo. Ulong sa man, di ka mo pauli og pangita sa ungo, ha? Di ka mo wapil dahil wapil mo pauli na noon. Di ka mo Saka wapil nagtabi pangita sa ikaw ungo. ding uy. Ha? Kamu, mangita sa ungo. Oo, no? May gipatay mo ning atong dapit sa ungo, no? Ang ungo, may gipatay rin sa atong dapit. Kalo litok ko, nag-report ka ni Kaklaro, naglitok. Nalungit ko. Nadlok ko. Jewel Angan. Ha? Yun na ginagdugo ang ungulo. Usa, ang ungog yun, tagdugo ni Joel. Magtarong. Nagyutan sa Jewel ang ungo. Nagalibog na gipulo. Kung mau ka na, ay, lakaw mo. Biya na ka mo ka na yun, nini, ha? Kay, sarili madrugay. Mutik yung bang kangit-ngit. Pero lo, nga si Luis ang makita mi karong gabi ha. Magpaabot ko niya sa baylo ha. Mayo kay, bibangon ka na agahon. Andam bang ibang pagkaon. Elmo, maayong gabi. Unsa mga nahitabo sa adlaw? Dinhi si Christina. Oh, unsa? Huwag may gipakita siya ka na ako nga hulagway agahon. Hulagway sa iyang amahan. Hain ang maong hulagway karon Elmo. Tuhan niya agahon. Oh, sige. Kami na magsulti bahin sa hulagway sa iyang amahan. Oo, agahon. Ingon sa nakakita na ko sa amahan ni Tinay. Oh, unsa? Nakita ko kini din sa bahay nga Tisa agahon. Inumdumi kung diin mo kini makita, Elmo. Oo, agahon. Ako lang niyang hinumduman. Pero, duha ka butang ang angay ni mong mahibawan agahon. Unsa man ang ikaduhang butang, Elmo? Milihok na mga tao ni Nindapita aron mangita sa ungo nga mipatay sa usa ka lalaki agahon. Mao ba? Wa ka mabalaka agahon. Natural lang ka na nga ilang buhaton, Elmo. Tungod kay may gipatay na sila si Belia o Claudia. Apan, kuyaw kung maangin ka sa kasuko sa mga tao agahon. Dili ka na kalikayan, Elmo. Tungod kay managsama kami ug mata ni Claudia. Claudia, nagmata ka na di. Kaganina akong nagmata, Rufo. Nagngut-ngut ang akong kasing-kasing nga maghuna-huna ka, Luis. Sayang pagsakmit sa akong ulipon. Unsay plano mo karon? Bawion ang akong ulipon kikantang, Luis. Apan sa dili pa, kinahanglang mabusugo na kita. Gusto ka? Laing biktima na usab ang mahiagom sa akong kasuko karon. Dili na kita mamiktima, Claudia. Unsay dili, Rufo? Kinahanglang maggubot na kinindapita, Rufo. Anha ka na padulong. Pero, dili mayo nga may laing tao nga mahibaw bahin ka na to, Claudia. Unsay bot mong ipasabot? Kung gusto kang manimalos ka, Luis, kinahanglang adtuhan o kaniya ang tanang mahitabo nga kamatay ni Nindapita. Ha? O dili mahimo nga may laing mahibalo nga niya kitang duha ni Nindapita.
nakuha mo ba ang buot na kong ipasabot, Claudia? Oro. Si Luis ang adunay kaila, gawas kang Christina. Busa, kinahanglang siya ang dudahan nga mao ang ungo ni ining dapita nga mipatay sa biktima ni Belia. Ug may magamit ka na nga tao, dili ba? Oh, kantong tuni. Siya ang magamit ang bato kang Luis. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga turobog kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.